Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigya po ng inyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan? O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagon ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno mga higala mga kasama, ang atlo magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga militon. Kinigibuhat tagduwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Militon. Kaya akong problema ba inis kong asawa nga sukan nga naminyo nami nagpakita nagdi kayo maayong batasan? O ang iyang batasan, maog yun kanuna yung problema nako. Kay lahi yung kayo sa uban ng asawa na po. Pero aron yung masabta ng akong sugilano, no? Ay, sugdo na ako ang akong sugilano na sawap amin magbinyo sa kong asawa. Sa diyan nagkatakanta kong ingon ani ay. Bay do, alibay. Kanta sa ta. Kanta tag mga serious nga kanta na ka? Niya, serious. Okay, kalay kanta be. Karang seryoso nga kanta para sa mga chicks ba? Okay. Sa landong, sa langit. Tudla lang. Mahayag. Aha. Bituong nagbanwag sa mangit-ngit nga kagabion. Aha. Pangandoy nindukhan na dili Aha. Balik na tinanggal kayang gugma ko imuman. Ning turok ning dughan balik na o hinalangan ang gugma ko nga nagtuaw ang tusong kong tanan sa pagbalik mo, pinangga. Kay, buak membukid dulu. Paglala. Okay, nice. Okay, pakpak. Okay, kay da. Wanay lain na to. Katong usa mo kanta nga, imo nagikanta ba? Nindutan ko ato. Katong usa mo kanta nga, imo gikanta samtang naginom-inom ta, serious gyapon? Serious gyapon? Oh, asa to? Yeah. Ana. Yeah. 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 Kung nasayo Kana. kapalan Kana mo ay ginahan ako rin mo. Yeah. sa gugmang ibati ko. Alright. Nasa tugay ng gitaguan alang dagyo kanimo. Sa
purag lamay ka na. Ng anuman mauna hari ka Okay, sige, Dro. Kanta, Dro. ang kahadlo sa pagpadaya sa gugma kong gitaguan. Dili ko na gayon maantos sa pagtago ning tanan. Andam tiningkuhan sa pagbayubos. Kung galing imo mo Agri, kansot kaya kay magkuha ko. Pagkuha. Kaysa tagayan sa dato. Imo na. ay lagi kausap ko itinuba naman ano mo hangat usa lang Mana? imo mang yamiran Yang irad, ge. may lupa man ako ni anang kasing mo kaloy ana kining kantang di mabahala asa punta Ano ko? nakain pare mo Ay, pare. Ayaw, ada lang ka. Istorya lang tatalo. Ay, tol! Yot! Arabi, lali! Ikaw ba rin? Dali. Ikaw ba rin si Pedro? Nagsa-chat, be? Chat ka? Saban? Sa'yo na, anay mo? Saban, tinunood na ng imo? Ha? Kung siya tinunood? Ang unsa ba? Kanang imong pagkatakanta ko nung kamo ni Pedro, murag tinunood ng dira. Ay, si Pedro rin. May concert. Si Pedro doon ay concert kay pirmi din doon ay show sa mga kapitan diya sa 5th district o 6th district. Iyahan na nila. Daan pa yun. Bata man yung Ma'am Tata. Tata Corminas. Daan pa yun. Doon na gadi mo yung ipangandaman, no? Pangandaman ginana mo. Do! Asa man? Napakaisyo umabot? ana oy Asa man? ugma sa kwan nang Bito Balanban Di ba? Bito Balanban Dito Balamban, ha? pagka disinibi ana sa Gus Capuzzo Naghanap siyo. 23 ana Samang Toledo Ay, naghanap siyo. awa na siguro nang 16 anyos Bitaw tol, kuan ba? Kining nahinumdum ka itong beach party ta. Paghuman sa pista na to ba? Katong mga mitabang para sa kalihukan sa tong pista, nag-beach dayon nya pagkahuman sa tong pista, nangaligo tagdagat dito ta. Dito ko kabantay Glinda. Hilig kay dayon siya kanta-kanta. Na nga magbuhat ko kanta parang Glinda. Ang dadagog sista. Unya to. Mao nang akong gipangandaman ba kay buhon, basin puhon, makabot ako magkaabot ming duha, magka-jamming ming duha. Klaro na kayo, tol. Ha? Si klaro. Klaro kayo. Doon na nakapapitik si mong kasing-kasing. Ugmao na imong gitarget karon, di ba? Ay, saba di ay. Taka man lang taon ka. Nani ka ebidensya, ano? Gusto ka ebidensya? Gusto ka ebidensya, be? Naaras ka nintay na nasi mong luyo. Gusto mong luyo. Kung sulti na sa kuluyo. Pabalik yan sa Glinda. Wabalik sa Glinda. Ika na sa luyo na ko. Kitams? Sabi kita. Sa imo lang reaksyon. Sa imo lang reaksyon ba ngayon? Wag lagi Linda. Bal, ano? Alahak mo tao. Sakpan. Drone! Daraw rin ka diya. Ngihi ka. naglungar ko kahit balanghoy Sige, maayo pa. Para itong mausap-usap. Sakpan ko taon. Ikaw bakadakan mo yung taon kayo. Sakpan. Bagot. Mausakto. Sakpan lagi ka. Pag-ingin mo nga, huwag mo lagi. Klaro kayo ng pangita, sakpan kayo. Porbida, klarik yung taon. Lagi. Ibog kang Linda. Ako pa ni mo, no? Ay, minawa, berahe na yun. Ayaw na lang uwaw-uwaw. Sa Tagalog pa, magpakawalang hiya ka. Porbida, hindi mo tuloy-tuloy. Ayaw na, tol. Suma pa, ha? Mamisita ba ito sa larong gabi? Ay, kailar ba taon yung mama din ako? Natural na kaila sa lingan, Raguta. Umausad, no? Ma'am, kuyugan na ka. Ha? Ako'y back up mo. O para magkalugar ka,
ako'y bahala siya, mama. Ikaw ang ulod sa kong mama. Ulod. Sanang mama dari hurot ko mo. Siguro ka? Oo, lagi. Sama, Sige. sama na. Larga na yun. Largaw sa dugayan. Wada yun, mi madlangas miyot. Pagkagabiig, kuyuga di ko niya misita mi Glinda. Unya? Oy, nialagi mo. Hala, wara ba may maghikay ron? Nang patring. Naadi okasyon ni sa inyo, anak? Ay, kuan ragod, birthday ragod. Happy birthday na, patring, happy birthday! Ay, dili ako. Dil, ikaw? Kasama na ng birthday nang... Ay, kuan ragod ka ng si Brownie. Uy, happy birthday sa mga iro lang! Di man na iroy, ako man ang bana. Brownie! Naay mo greet ni mong birthday! Bungot si ito'y kuya ko na sa imong banda ng Brownie. Ay, actually, ang tawag yun ako, anak niya, si Brownie Sugar. Yes, sugar cane. Yes, na kay bisita, oy. Mo greet ni mo happy birthday. Wala ba ko mag-ikay ron kaya huwag ko maka-withdraw sa akong bangko. Ay, sinado magod sa bado magod ron. Ay, salamat ninyo, ha? Ayun, kinsa maninga ninyo. Ako na is miyot, noy. Ayun. Kining imong kauban, katahor ko na ni. Usam na siya, engineer or contractor? Ako si Milito, Noy. Happy birthday. Wari ka maghikay? Wala. Aday ko kamutikyo nga ota. Pasensya na mo, ha? Ganong wa ko maghikay ron sa kong birthday kay actually. Sarado ang bangko. Okay, noy. Sarado ang bangko, wala problema. Pero ang tinuon, noy, dili man ikaw nga among bisitahan kanang ni ame kay mamisita lagi unta mini. Mamisita mo sa akong asawa? Klaro mo, ha? Klaro mo. Kinsa gini yung pamisitahan, ha? Imong anak, si Glinda, Noy. Unsa? Kinsa yung pamisitahan, ha? Ang imong anak, Noy. Ang imong anak. Dimungpok. Brownie, babe. Kulatahon ta karon. Dan. Pagod lang, Noy. Babe ka. Dan na ganita. Sige. Mamisita man ka ni sila, no? Ay, dayon, dare. Da akong ino ng akong anak. Kasi ganito'y ngani mo. Kinsa na ako nang? Dili, kining murag kuan, kontraktor. Militon ko nang, militon. Hilumon manggod kayo kakaganina. Sige. Doon naman, diara mo sa gawas, umudayon mo nga rin. Arilo mi diri nang? Sige. Watalang ninyo di ang akong anak, ha? Kay kuan ako patong pagawason. Dali na, Brownie. Biyaan ta na sila. Dali na! Sige. Hoy. Kamu ba? Kamu duha ba? Naglibog ko ninyo. Oo, unsa man Sa gituyo ninyo. Ha? Mamisita mo, mangarana mo. May dalagi mong sista. Misita rami, Noy. Ang damo sista, ano mo na? Gikan mo gumina na iguro. Unsa? Gikan mo guming na naigun. Unya, may hapit alam diri kay mamisita. Kay wa pas Glinda. Manaigun na nga mi. Ninyo, dupurpurpos din ninyo, ha? Dupurpurpos. Pita ninyo do. Double purpose bitaw ni. Maro man ninyo, ha? Brownie! Sa makadali na, oy! Naunsa ka pasod ng are! Hoy! Badong na ko, Sugar King! We're coming!
Tuyawan ko ato ganina, bida. Hala, ay, kawasas Glinda. Hala, ikaw ni Militoy? Oo, day. Ako tao ni. Wala nakakailan ako. Nakalitan gid ko to. Sa una, mura naman taong kag tipaklong, oy. Pero sa una na to, pero karon, hala, uy, Thor naman kay ka, uy. Ang imong pamuhok, ang imong hinapay, ang imong panabot. Panabot na ba? Ang imong panapot. Murag kag engineer. Wow. Pero ang akong naong, day, tipaklong yapon sa. Day, anong mura kang natukan? Tipaklong yapon ako naong? Dili na, uy. Mura na kontraktor. Kontraktor sa drama, mura di ba dayos? Kanang doon na yung mga drama nila ato. Ako yung kontraktor ato. Ako yung kontak sa mga dramaturgo sa DYHB. Dako kag porsyento, no? Dili kay day. Tukan sinuod. Tukan, Jay. Ay, Militon. Bitaw ba day? Dili sa kaya day. Hindi ko kailanan nila. Kuan ba ka na? Ako lang itigdig sa taon para makadrama din sa ato. Nanad na silang ako. Mayim sa tumamaba. Ang atong sekretary din sa barangay, may dakong kwarta. Mao ba? Unya usa may ato nga ni amang ka. Kuan, kani mangontrata unta ko, day. Ha? Mangontrata. Mangontrata og? Mangontrata, kuan ba? Kanang ni ami, kay mangontrata, minimo, misita, may taon. Mangilitaw ta ko ni mo. Kana bang kontrata nga imong dawaton ang akong gugma, day? Hala, manguyab ka na ako? Sa dugayan. Nguyab gitawon, ha? Miyawa na sa taon ko ba nga, sugtod ko ni mo. Hala, daghan na ba kayong waiting, uy? Daghan kayo nanguyab na ako, tun. Daghan? Bida. Kung sa gani, iagit na lang bidding. Kontraktor lagi day kami lito, eh. Murang Ariel, kontraktor. Sugta ko, day. Ako isa di mo. Tanan akong komisyon, presento sa ako ihatag mo. Basta ikaw akong masawa. Sugta ko, Riglida. Tulong sa mga sugod ba? Patol. Libog pa siya, tol. Libog pa siya. Pida. Tungod kay daghan ko nung kayo nung uyab niya, wapay siya gisugot. Uy, daghan ikagkaribal nito. Daghan kayo. Pida. Na ako ng engineer. Naiporma sa taga DPWH. Uy! Department of Public Works and Highways? Dili. Kada bang... Saan na nang DPWH eh? Akuan. Dakong puhunan. Way huna-huna. O sa babae pa sa dakong puson way hawak. Dida. Nya, ang saman, buot niya ipasabot, kwartahan, pero wako no'y buot ba? Mao na yung buot ipasabot. Bungot sa ito'y. Mao na akong mga karibal taon. Nya ako, kung may problema, ako'y kwarta. Kwarta, pero igo na tao na. Main lang perming doon na pista kay makakontrata at drama. Nya, tagsaram sa kayong pista po taon. Labi nag kini Pebrero, minus kayo, morbida. Kiduting pista pa. Labi ato ha. Kining sa diskarte mong nadogon pero sa ako naging layan ni ato. Katong iyang magnikanan ba? Ano man? Okay na ka ito nila? Di ka madlok ito nila? Kung namadlok ko ito nila? Kuyaw kay mga anoy. Si Brownie o Brown Sugar. Ha? Yung iyang inahan, Sugar Cane. Delikado na ito. Sa delikado na? Si Brown Sugar o Sugar Cane, dili ka na madiabetic ka na ito. Diabetic ako na! Pagkasinor track! Nga pila may sugilanon, ako yun mong mananaog sa gugma taon ni Glinda. Ako may gisugot. Unang kauyab mi. Hangtod nga, nagkasabot ming magminyo na mi. Punya. Siguro ka dong, Meliton, makigminyo ka na ako. Yes, day. Siguro ko day. Magminyo ko. Bida sa inyo ng istorya, ha? Ako pa, mahal kay tiga. I love you, kayo. Anya, unsaban, mahal magkakunin mo, ha? Syempre. Sugtun ka tika kung di pa ta ka mahal.
Ikaw, mahal ko ning mo. Sobra pas magmahal na, bida. Mahal gasolina, mas mahal ka? Uy, makabinuang, uy. O lagi, day. Gusto kong mahimutang na ta. Gusto na ko nga may pamilya na ta ba nga. Doon na tayo bay. Doon na tayo mga bata magdagandagan sa tong sala, tungkaran ug asa pa na diha. Unya, og dito makabaton og anak. Uy, magdagandagan sa bay. Oh, manguha na tong mga batas tong silingan. O di ba ng mga batas kulul kung sige pangayong piso ba? Ato na panagandaganon disbay. Pulos na dyan kayo ng gauton. Lagi, day. Saman, sugot ka? Pakasala ta? Sige, akong ingnon sila si mama o si papa, ha? Akong ingnon nga mamay na ka. Tuod man, pila may sugilanon, nakasal, yun, Miss Glinda. Gikan sa mong kasal, milabay ang mga usa ka tuig. Wag yun ka anak. Unya? Day. Taksilan. Uy, sa ba taon kayo mo? Naggisig-gisig. Taon mo siya na bangko para ba na? Naglagot ko, Militon. Naglagot ko. Day. Bidaw, gusto na taon, day. Sige, naggisig mo sinina taon. Unya, gisig po ni mo sa'yo. Naunsa mo ka? Basig tunurin mo gisig. Ang imo na sa panty, ha? Di lagi na, di ba, sos? Saan pag-gisi? Ngawa mo ka magpanty. Sa kwarto na. Pag-ilis dito. Pakalagot. Palagot man ka? Saan mo kalagutan? Nagsuway kong piti. Nga? Physical therapy? Dili ay, physical therapy. Pregnancy test. Abi na akong nagsabag na ko pero negative. Ano kayo nagsabag ka? Tugod kay mo to naman kabuang mo. Wala ko tungay sa kong dugo. Sabag na ito kabuhan? Dida. Papalit daw ka na kung napkin gihapon lagi. Maabit na natagot ko. Kaya ako na itong damgo ni ay. Naunsa mo, Militon? Bata ng Linda, may. Lain kay masuko. Suko siya, sabak ko na siya. Kawa ko na siya, tunghaay ko na taon siya yung binuwan ng sakit. Damgo na din niya. Lagot siya nga di tinood. Pero siya gibuhat, gisi-gisi ang sila nagsayal. Mayo, kay wa siya magpanti. Kaya nagpanti mo siya. Gisi-gisi, ito niya. Wag na siya mausap ta. Ano matay? Ay, kung ana na siya, huwag maui masuko. Mau ba? Ay, ayaw na lang yun na siya pasok, Militon. Ha? Kay kanang imong nasaksyan ro, di pa na mao. Doon na pa'y mas grabe pa yun, anak. Sama! Gikulbaan ko sa akong nabati taon sa gisultis kong ugdangan taon nga. Doon na pa ko mas grabe pang buhato na akong asawa kung maunay masuko. Pero hawan ako tagaig bili. Kunya. Day. Nung saka, di ba ka? Dito ko sa clinic ni Dr. Pick Inglim. Huh? Nagpa-check up ko kung anong wapagid ko mumabdos. Nga unta ka nagabi, mata ko ni mo gijerjer. Gisulti na ni Dr. Day. Kung saan ako pagsulti ni ay, akong ingnon nga, kanagabi ko ni mo patuwaron. Putaw ni mong ginday. Gi-examine ko dito. Unya giingnan ko nga dili ko mumabdos, kay may problema ko sa matris. Pilit to naglagot ko! Puwerteng dako agisi sa iyang agtang taon. Na may butoy pag yun. Mauni akong problema. Gano'n yun ani ang reaksyon sa akong asawa ng na masok. May diferensya ka ni siya sa utok, ha? O sabi ako buhato na ni. Ati Pres, o sabi buhato na ko ani Ati Pres, oy? Bam, aliwag tabagi ko niyo, Bambi. Way pa may niya, Bam. Porbida. Hindi Bambina, Ati Pres, o saon man din ako. Kung kamoy pasultihon, Militon. Sa Banban Asturias, Manigalan, yung Jubito, Nara. Ay, murag nagkape ka sa kaping matapang nga kaya kang ipaglaban na tipres. Kaya bubuntag sa'yo, nindot kay kape sa
Kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang Sid Panyawan Coffee Mix mo na the best dato. Buntag sa iyo, yun na. Ate Jujin? Yes, Kuya Alan, ang pinaypay giparisan og kamote. Kauban ang Don Pepe Tablia, taas ng energy, taas kayo, yay! Kuya, para sa mga dagko, Kuya Alan, ang Don Pepe Dark Chocolate, ya palitsin mo sa Diamond Yema o BM Specialty. Pinaypay giparisan og kamote. Kauban ang Don Pepe Tablia, taas ng energy, taas kayo, yay! Kuya, para sa mga dagko, Kuya Alan, ang Don Pepe Dark Chocolate, ya palitsin mo sa Diamond Yema o BM Special Tasty. Kay mao na lambi kay na natong imnon mga gidikanan para sa mga bata kay nindot kay na taas ang energy. Happy you kay kasama sa kahappy kun mo adto ka sa Happy Mart Luna Kulon Tabunok og maktan na dito ang pinaka the best nga barato kay nato nga mga palitunon nga mga sinena. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw. Ang atong sinder, Ate Pres, kini si Militon. Kini si Dong Militon. Militon, Ate Pres. Nga, si Militon, Ate Pres, problema ni siyang asawa, Ate Pres. Okay, kaniyang asawa, murag sa puton. Di sabot, usab-usab ang ihabang kinaiya ba? Murag mudit ya. Lang, no? Di takasabotan niya kay daghang mga higayon nga sa puton siya. Katong pirmiro nga, wa siya dugag tulo ka buwan. Kay bawas siyang di siya mabdos. Gisi ang iyang sinina. Gingnan siya nga, basi apilo ni mo gisi ang iyong pante. Niingom hinon nga, wak ko magpante. Mauna diha. May ragyod wa siya magpante. May ragyod nga wa siya magpante. May galiwa magdagan-dagan sa gawa sa tipres. Dagan-dagan pa lisoda. Unya, katapusan na tipres nga, wag yun siya kagwanta. Giparok-parok ang iyang gawa tipres. Giparok-parok sa kuan. Bongbong. Kuya, wapayhana, no? Lisod kayo. Murag lisod na ni Ate Pres. Mura sa silisa sa una. Iparok-parok ang ko. ba? Haligi ko. Nasa kiubsan ka ng kuan. Iparok na yun. Sakit, no? Sakit yung kayo. Mura sa si Aldwin. Migraine mo na dong. Iliwat na sa Aldwin. Ni Alisa sa una bata pa na sa Aldwin. Iparok sa diyang anang mga kanang sa pangalan naman. Kanang gunitanan. Bitaw mo sa hagdanan. Sa pangalan naman. Pasamano? Saan siya? Barsilia, basta ka nang ulitanan. Nanabi tayo mga haligi-haligi ka nagagmay. Balistero, Balistores? Ay! Ambot ko sa turang nga na to. Masay nga na kalimutan ta. Ana, yun ni Parok. Doon? Mao ni siya. Ang iyang, nagkadugo na kuniyang ang tang Ate Pres. O niya, ang siya pangalan ni kanang, di siya sakitan? Oo, lagi, ibong yung bana, sakit na dahi, ito na taon dahi. Giparok kinugmayo. Lawe. Ang amawag ina ng kinaiya. Lisod na ina natin, Pres. Ang kanang ina nga kinaiya, mas mayo, pag paralita ron, muandari mo sapot, inom kag tubig, magho ka, matol pag padardarwin, pangagho, inom tubig, Ate Pres, hanggap og hangin og laom, inhale. Inhale, exhale. Inhale ka, nya exhale, huno na agmayo, inom og tubig. Mao na isulti sa ato ang mga paribam. Kani ang babinabi. Bago sabdi imo bang? Nam gibali na to. Ang kanang maparok ta sa inumdum ka gulyat bisag tan-aw nimo diha sa mga salida o bisan sa FB. Kada bitaw mga langgam nga agila niya managit og kanang kanding baron, unggol baron, di ba mog mga manok baron. Ang ilang tumba no ng mga igila nagdakop nila ang ugyod. Kunya kana tanawan ng mga bitin, mutukob gani na sila no. Ang ilang yung unang ilamoy ang bitaw. Mabita tong nakita nako sa FB nga dako kayong bitin nga nitunog tao niya gidisdisa nila ang sa tao mao gidapit diri sa may liog sa bitin. Ang sa dapit sa may liog ang tiil. So giunag gyud niya lamoy ang kay pung pa bisag unsang mananapa kung ang umoy mo kano mamatay man siya dayon. Apan pa mga mananap kay bawa man. So kita pa ka tao sa mut na kay og mauyog mabitaw sa una sa dugay kung na reporter ng Suto iyo pang tanong dayon wa ba na ni suka sa diyang nabangga sa diyang nahug sa motor o naligsan wa ba mo suka kay ang sabot anak nga natayog ang utok. Sir Mio Militon, Sir Militon, kanang kung ari ka dire sa Lucas 1 versikulo 38 miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo,
mahitabo unta kanako ang imong gisulti ug mibiya ang anghel kaniya. Ako ning gisulti Goliath. Kay sa iyahang kalagot nga wa sa makabaton og anak sa palakatoy ilang panagpuyo. Kaning gihimo ni Santa Maria, masakit ning paminahon. Nga unsa man? Sakitan siya, kay wa siya mumabdos bisag unsa niya paningkamot. Ang kaning kang mahal nga Birhen Maria, masakit ni kay mumabdos siya wa sa hilabte. Biasa may sakit paminahon. Sakit kay pero Espiritu Santo man to bang? Wala kayo bang pasabot ba kung tawanon bang kinaiya ba? Nga, ingnon ka sa doktor, mabdos man kaday. Sa tanaw lang, dili ka santa, dili ka Maria, kung tao lang kang ordinaryo, asa may sakit, kanang wa ka makabatunog anak, kay bana o kaning may mabdos kaya wa kay bana, asa may sakit paminaw. Masakit kay ingnon man ka nga, unsa man ka lugos siguro kag dili mo nato, anak. Mo muna ko ning ibasa kay payon mo dumi siya kuan Goliath ate pres kinira ba ko nung inahan o magtiayon nga gusto mga anak ko niya mangayo dili ko na maayo ng pinangayo ang resulta na sa imo anak abnormal tinunta ko kuno lang ako Di mangayo kuan lang kanang ingnan Sir Militon kanang pangaliya lang ampo lang apan dili gud ingong mangayo mo kanang nay naabite akong kasugat nga naguro. Nga mangayo ka ba? Nga inagkamabdos, maingon ka nga, Lord, kanang, kuha lang sa normal lang ang tao. Dili lang ko. Batang ka, abi naman ate pres, dili sa inyo ko, ano? Ambot ka naman katigwangan. Ang ngayon dyan ko, babae. Primero, yata, gatos Quinilin. Kuhaan ma siya ate pres, kanang sugi, bitaw? So, gibira lang sa ospital, gibunlot. Iko anta to siya ba ACS. Gibunlot ra. So naputol ang ugat kay lubot may gauna, naputol ang ugat sa iyang liog. Patay gud siya, lagom yang uho niya. Ditso gyud ati pres. Yung kiyang Dr. Goliath. Wa na lang kay gubot ka magkay-good ba? Sakit sakitan ba kay mo anak. Pagsunod, ang sunod ako nga gusto lagi ko babae mo na princess. Pagsunod ni princess, ang kuwan sa princess, the first step po siya. Ang iya lagom sa mata, iyang darili, ugutan. Nagyun. Lagom sa mata niya, nabilin sa doktor kay Ginkubate? Ginkubate pa siya kay luspad siya tanan niya. Gituslok pang iyang giscripan pa iyang tiil at ipres kay kaon og giscripan Blue baby dili siya blue baby, normal siya ati pres. Pero nga nung inato man. Inato, ambot lang, wako kibaw. So, niato ko Santo Niño, hila ko dito kung ayo. Ako siyang giingnan nga, huwag mo ihatag si ako anak, ihatag lang taon. Mura ko gismaila ni ati pres. Ilakon ko. Manang ako, di ko mo to nga ka ng pangayon. Okay raman, mangayo ka, imo na sang, kang siyental. Ako man ang giampo nga mumabdos bisag usa lang. Yan pagkamabdos sa siyental, nalipay ko akong pangayo sa Ginoo nga normal lang ang Lord. Walang tayo diferensya. Bisag usa may hatag basta normal lang. Way diferensya ang bata. Muna inana good. Nindot bitaw. Mangayo. Mao na di ko mutuan ang mangayo niya doon na diferensya. Di ko to. Mao na diha bam. Mao na sa akong experience baba. Sorry lang kayo nga ni contradict ko sa imuhang kuan. Sa imuhang matambag ya. Okay, padayon ba? Ako gulit lahin ko. Ano ba? Di jog ko mangayo nga mumabdos ko. Umabdos ko, ha? Og mumabdos ko? Ikiha ko. Ano ba? Minyo ko na kumana. Alam mo na ka din kalumano. Kuna ko ang puzzle. Tiho.